Usa ka barko ang nasunog samtang nakadunggo duol sa Pantalan sa Zamboanga City. Nagdilaab na kining cargo vessel nga ML Lisa sa Baradero de Recodo sa Zamboanga City alas 11:45 Biyernes sa gabi. Sumala pa nakasidak ang maong barko dihang miulbo ang sunog. Naglisod mato pa og responde ang kabumbiruhan hinungdan nga gibira sa tabang sa Philippine Coast Guard ug Philippine Navy ang barko paingon sa shoreline. Nadeklara ang fire out pasado alas 8 na sa buntag adlaw Sabado. Gama sa kahoy ang maong barko hinungdan nga daling midako ang kalayo. Ana sa 2.5 million pesos ang danyo sa maong sunog. Hinuon, walay mga naangol atol sa sunog. Sumala pa posibleng nagsugod ang sunog sa engine room sa maong barko. Apan magpadayon ang investigasyon sa kabumbiruhan sa hinungdan sa insidente.